Maayong buntag Happy Church. Okay. Let's go directly to the Word of God this morning. Pwede bang manindog mo? And if you have your Bibles with you, kung nakay dala ni mo yung Bible, atong abrihan ang ato ang Bible dala sa Hebrews 12. Hebrohanon 12. This will be our verse for today, I think, or for this month. Mo ni ato ang paghisgutan karong bulana or karon lang bang adlaw. Hebrohanon 12, kapitulo 12, verses 1 and 2. If nabrihan na nimo, if nakita na nimo ang Hebrohanon 12, say amen. Gamay pa. Atong paabuton ng uban. All right. Hebrohanon 12, versikulo 1 o 2, verses 1 and 2. Atong dunganan sa pagbasa ang pulong sa Ginoo. Bisaya ba na mo or English? Okay, let's go. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run the race with perseverance, the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Let's close our eyes, let's pray. Father, we thank you, Lord, for this wonderful morning, O God. We thank you, Lord, for your goodness and your mercy. Your love endures forever. And Lord, we dedicate this time to you. Let your word minister unto our hearts. Let your word minister unto our lives. Let it change us, Ginoo. Lord, we open up ourselves. We make ourselves receptive to your word this morning. Have your way in this place, O God. Continue to move in this place. Continue to touch us, Lord. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. To you be all the glory, the honor, the praises, thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Maglingkod ta? Lingkod mo? Okay. This morning magisgot ta og atong tawgon ang ato ang title sa akong mensahe this morning. I believe po nga this will be our title for today or for this month baka is Persevere 2020. Ako siyang gibutangan og AKA subtitle Persevere 2020 AKA Laban Lang. Ingnay mong tapad be, laban lang. Okay. How many of you are positive? Nagisgot naman ta about sa 2019 last Sunday and as we go to 2020, ato naman inaisgutan. But I would just like to ask this morning, how many of you are positive for this year 2020? Tanawa daw ng naong sa imuhang tapad kung mukha ba siyang o murabag positive ang iyahang naong for this year 2020. No? Of course, kung anak ka sa Ginoo, dapat positive ka for this year 2020. Kay kaning year 2020, this is not the year of the rat. This is the year of the Lord. Dili ni siya year of the rat. This is the year of the Lord, no? Pagsuglod sa 2020, ang uban conscious kayo sa mga alignment sa stars. Uy, kuan ka, napaba na mga Kristohanon, moyong ka nga, unsa gani ka, kuan ka no, Virgo ka, or unsa ka Taurus ka, unsa pa ganito uban? Ha? Sa guitar, unsa ba to, Cancer, or unsa ba to, kuan, uy, karon bagay ang imuhang zodiac nga magnegosyo. Bagay ni siya kay nani, no? Iwasan ang mga inani nga color, iwasan ang mga ingunani nga number, no? This year 2020 we are positive because we know, no, kay nakabalota nga ang gugma sa Dios, his love endures forever, no? From 2020 bisan pag 2020, 2021, 2022, 2020 and beyond, no? Looking back at 2019. Tan-aw ta sa 2019. Naisgutan naman nato previous Sunday about evaluating ba, di ba? About nag-evaluate sa previous year. One of the point ni Pastora last Sunday is evaluate. No? If i-evaluate nato ang atong life 2019. Nabay mga time nga gikapoy ka?
Amazing kayo kay murag ako ra siguro ang gikapoy last 2019. Sana all. sana pareha sa inyo nga wala gikapoy, no? Napay mga time nga naluya ka 2019? Oh. Na ay mga time nga naluya ta 2019. Seryoso. Nami expression ni Pastor JR, ni Pastor Seth, pero amo ra ning tulo ha, wala na ko ni giingon nga inyuhang i-apply, no? Ay mga time nga makapuyon mi, then mo ana mi, kami ra nito Pastor JR ha, wala mi kay because we speak the levels amo relationship kay ana, so we speak directly nga ingon ani. Anaon ako si Pastor JR, anaon ako si Pastor Seth. Besh, tama ng plastikan, Besh. Mo ana ko siya, Besh, tama ng plastikan. Baloko, tama na. So, there are times 2019 nga maluya ka. Naluya ka. Na ay mga time magikapoy ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Ako ra gid ay gikapoy sa pagpangalagad. 2019. Oh, pastor, gikapoy ka? No? Naluya ka, pastor? Na ay mga time even sa imong relationship sa Ginoo is medyo kapoy. 'Di ba? Your devotional, katong mga wala ming amen, I believe ug I assume nga permanente mong dasig. No? Okay, 2019 na mga time nga gikapoy bi ako. No, na mga time nga gikapoy ko. Not all the time even sa akong ministry, even dira sa butang ta dira sa tech team, na mga time nga kapoy. Not all the time nga moingon ko ni amo ang leader sa tech team si Pastor Abion. Not all the time ako serve. No? Ako first, second, ug third. Ako always grabe inana ang intensity, grabe ang inana kakuan. Na mga time nga kapoy. Na mga time nga maluya ka, no? Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, sa imong devotional, no? Katong wala mi amen, I assume nga alas 4 pa mata na mo kay yes, devotional na pod. No? Inana niyo ka excited. But there are times nga maluya ka dili lang sa gani times nga maluya ka sa imong pamilya. Ikapoy na jud ko nimong banaha ka. Ikapoy na jud ko nimong asawaha ka. Ikapoy na jud ko nimong bataa ka. Sige ra mog pabadlong, sige ra mog pabuyag. Ay mga times nga maluya ka sa imong cell group. Na mga times nga maluya ka sa imong trabaho. Kapoy na magtrabaho eh. No, na mga times na-adjoy mga times nga maluya ka dili inana ang imuang level of intensity, level of kuan inana kahabog naagi mga times nga you are down. These are the moments. Sometimes these are the moments nga makaingon ka, oh, the spirit is willing, no? But the flesh is weak. Although kana sa Matthew 26:14 nagisgot na about prayer, but nakita nimo ang kamatuoran nga there are times nga the spirit is willing but the flesh is weak. No? Sa ato paghisgotan karon, mo backtrack ta gamay sa Hebrews 12 man atong gibasa. Kung tan-awon ninyo, that will be your assignment. Kung tan-awon niyo sa Hebrews 11, sa Hebrehanon 11, naa diray mga tawo nga gipang hisgutan ang pulong sa Ginoo. Daghan kayo dira. Hebrews 11, naa dira silang Enoch, naa silang Noah, naa silang Abraham, naa silang Sarah, no? Gitawag na silang mga tawo, mga dagkong tawo sa pagtuo. Gisgutan gani dira silang Isaac, silang Jacob, silang Joseph, silang Moses, silang Rahab, no? Bisan pa silang Gideon, silang Barak, si Samson, si Jephthah, si Samuel, gisgutan sa Hebrehanon 11 before nag-12. Gisgutan sila dira. One of the thing nga common sa ilaha is tungod sa ilahang pagtuo. No? And I believe wala lang sila na ila sa ilahang pagtuo, na ila pod sila sa ilahang pagkamalahutayon. Because ning lahutay sila, no? Not only I believe dili man sila perfect. Dili sila perfect. Si David, I believe nga naidugo sa iyang kamot, nahimo siyang accessory, nakapapatay siya. O sa katao si Moses nakapatay og tao, si Gideon talawan. They are not perfect, but one thing common sa ilaha is sila tanan ming lahutay. No? I could just imagine sa author sa Hebrews, iyang gipanganlan ni mga tawhana. No, si Paul ba ni gasulat ani, iyang gipanganlan ni mga tawhana din. Sa Hebrehanon 12 miingon din siya. Humanyag ngalan ani mga tawhana, humanyag ipangsaysay ang napangagian ani mga tawhana. Makita nimo dira sa later nga verse.
Ang uban ani gipanggabas, ingon siya, ang uban gipanggabas, gipang torture, gipang priso, gipang sunog. Then human ani mingon siya, therefore, sa Hebrehanon 12, mingon din siya, since we are surrounded. Nakikistorya siya sa mga Hebrehanon. And I believe the word of God, wala lang nakikistorya sa mga Hebrehanon, this morning nakikistorya po sa ato. Therefore, ingon na dayon siya, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders us and the sin that so easily entangles us. Naipipila ka butang nga makapahawid na to, no, this morning. I would talk several things, tulo ka butang nga nga makakos, no, nga dili ta mahimong makalahutay dira sa Ginoo. Number one, the word of God says it's the number one reason. The number one reason nga anong dili ka makalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang number one nga rason, ayaw tanawa imong tapad kay dili siya ang number one nga rason, dili ka kalahutay pagpangalagad. Ang number one nga rason nga anong dili ka kalahutay pagpangalagad sa Ginoo is sala. The number one is sin. Gisgutan ni Pastora last Sunday, the word of God says sin that easily entangles us. Atong mga darling sins. Nagisgot mi sa cell group, unsa man ang mga darling sins? Kanang mga bisyo nga imuhan kanang mga bisyo ba nga imuhang gitipig-tipigan. No? Darling kanang ba mga sala nga imuhang gipangga. No? Kanang dili nimo siya masurrender. Dili nimo siya mag-give up. No? Mga sala, no, ay mga pagbati ba nga dili iya sa Ginoo nga imuhang gitipig-tipigan nga imong gipangga, no? The darling sins matod pa ni Pastora last Sunday, it could be bitterness. It could be unforgiveness. No? Move on na ta. 2019 man to, kung na may mga dili mas 2019, this year it's 2020. Kung gusto ka mulahutay pagpangalagad sa Ginoo, no? Move on na ta, no? Nowadays, no, when we talk about sin, of course, nowadays, it's amazing. Saan ako ni pag-istorya? Gipasayon na lang, or mas dali na lang ang makasala ka karon panahon na kaysa sa mga previous nga generation. No? Example, the pornographic materials. Ito na isgutan, no? Kay daghan pa man gihapong biktima na. Pornographic, sa English pa pornographic materials. Kasabot matatanan og pornographic materials? Atong i-rephrase. Kana ba mga bold? Para maklaro pag yun. Kana ba mga skandal? In my time, sa akong pagka-high school, access ana mga butanga is lisod kayo. Napa may kasing edad nako, I believe napa may parehas na kong edad. Kung gusto ka mo tan-aw og bold, moabang kag VHS. Napay nakapas og VHS dire? Napay nakapas og VHS? Moabang kag VHS. Kung gusto ka mo tan-aw og bold, no? Then mamakak ka sa imong edad. Dahil moadto ka sa counter, no? Moadto ka sa counter, ingnon nimo ang tigbantay sa abanganan. Ang naabsan ako at siguro ang uban naabsan ninyo nakapas pa mo sa Video City. No, mga abanganan ba? Katawa si Yududs. Mga abanganan og salida ba? Karon dali naman kayo go download naman. Moabot tanaw ka salida, moabang ka din napagit abanganan sa una VHS. Mutanaw ka pornographic materials, moadto ka sa counter, ingnon nimo tong babaye nga nagbantay didto nga moabang kag bold. Dayon mo duko dito siya, kuhaon dito niya yung gitago-taguan nga karton. Ibutang din niya sa imo atubangan, papilion kag bold. No? Lisod kayo nga access ba sa mga pornographic materials. Dayon, siyempre, ikaw, dili lang ikaw ang nangabang, daghang nangabang. So, daghang matanaw sa imo, bold. Nangabang siya, rated X. Dili kayo nahana kadali ka-access, no? But nowadays, katunay mga anak, katunay mga cellphone, access to pornographic materials is very easy na jud kayo. No? Dili na lisod, nana sa mga group chat. No? Even mga professionals gani, even mga kuan, wala man
Alam ko, nagtanaw ko, mga professionals o katong mga estudyante, mga kuan, pare-pareho ra mag-attitude sa pornographic materials. No? Mana, kauban na, mana. Uy, ako'y kuan, tanawa ganin ni. Bag-o nga skandal. Kani siya, anak niya itong taga-tukuran. Kailan mong gid na? Anak niya itong taga-tukuran. Wala na siya diri ron. Ano siya sa Cebu kay kuan mong guri. Access to pornographic materials are very easy nowadays. Mas napadali. Di ba? Kung dili na muna mabantayan, sabi na sa mga lalaki, that will easily entangle you. No? Patyon ka na hinay-hinay sa sulod. No? Maunay makapugong nimo kanang mga darling sins, maunay makapugong nimo nga dili ka makalawtay pagpangalagad sa Ginoo. Mas dali na kayo ang access sa pornographic materials. I believe mas dali na pug kayo ang pagpatad karon, no? Sabi mura magway mga reaction, mura ang uban, mura ay mali lang. Ah, dali ra ba? Mura wala ko kabalo sa imong gisgutan, pastor. Sa patad, no? I can see it in your eyes. Wala. No, dali na lang kayo marag. Wala na problema. Dali na kayo, no? Kung maglisod kag patad, no? Kami mo duol sa imo, no? Pwede gayata mo basin makauna-una mo nga dali na lang kayo kung magiana nato padulong simbahan, no? Kung nakay plano nga, uy, tama dito gihatag nga irambol di ay. Unsa man ni? Ako sa lihapit kay gi-maintain ako ni. Nag-maintain ko ani, no? May nalang magrasyahan ta sa Ginoo. Sus. Apil-apilon pa yung Ginoo. Giampo biyan ako ni nambira. Di na ka maglisod og patad kay. Pwede maadto ka simbahan. Hapit na lang nimo kay dul-dul raman. Wala. But my point is sayo na jud kayo, di ba? It's very easy na gyud. It's very easy. It's very easy. Now, it is quite challenging sa mga anak sa Ginoo. If dili nimo mabantayan, whatever darling sin or whatever kanay mong gitipig-tipigan dira nga dili nimo kung darling sin nimo na 2019, 2020 pagbulag na mo. Bulagi na. No? The word of God says in Colossians 3:5-6. Put to death. Tawa po lang sa Ginoa. Put to death, therefore, whatever belongs to you, earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Because of this, the wrath of God is coming. Everybody say, put to death. Pikpika daw imong tapad, uyuga na. Ina siya nga, patya na. Kay kung dili ni mo na patyon, sige, ina siya, kung dili bitaw ni mo na patyon, kana mo patay ni mo. Ina siya, patya na. Sige, ina siya, patya na, uy. Kung dili ni mo na patyon, kana gyud mo patay ni mo. No? The word of siguro ginagmay pa na ron. Ginagmay raman ni ako, pastor, no? Wati-wati pa na ron. Nadunggan ako sa una. Wati-wati pa na ron. Kung imuha ng papuyon og dugay sa imong kasing-kasing, kanang mga salaa, primero, wati-wati pa na. No? Kadugayan, anakonda na. Diba? Oh, that's the general truth. Mo biya na general truth. Bisa na mga dili anak sa Ginoo, kabalo man na. Nga ang gagmay, ang dagko magsugod sa ginagmay. Diba? Ngay mong gipangga-pangga, ngay mong gikuan. Balo na, diba? Katong di patang na Kristohanon, may makita mo kanta og nagsimula sa patikim-tikim. Di ba? Pinilit kong gustuhin. 90%, I say 95%, unang inom nimo sa tanduay, unang inom nimo sa beer, di man ka moingon nga, lami lagi kaayo. No? Pero you are trying to prove sa imong belongingness, no? Dayon later on, primero imo reaction ni nana, then later on, no? Primero siguro mainom kag tanduay, mix pa. Kadugayan nimo ininom kay nakunda naman ang pagkapalahubog sa imong sulod, no? Gas-gas naman kay imo ang tilaog, wala na yung mix. Imo pas palahubog, wala na yung mik-mik.
No? Diretso na, tungab na, binutilya na. Same na po na sa ubang mga sala. Kung dili ni mo na patyon, 2019 as we go, daghang kay plano ang Ginoo sa atong kinabuhi this 2020. No? Ang buluhaton sa Ginoo daghan kayo no this year 2020. Kung dili nimo na patyon, ang purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi is dili matuman. Kung dili nimo na patyon, kana mo patay nimo. No? Kana mo patay sa imong pamilya. Kana mo patay sa purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. No? Now, another thing, ang access ba no na nagtanaw-tanaw man ko sa ako ang generation, sa karon nga generation. Another thing, even movies. Pagkita na mo Frozen 2. Tanaw mi sa akong asawa og Frozen 2, tanaw mi sa sinihan, no? Dili biyag ta kung tanaw ato, char. Kay gusto kong Star Wars, no? Frozen 2 man, napildi ko sa kaso sa Frozen 2. Respetar lang kong tanaw. But I was just amazed, no? Nakumpara din ako ang mga cartoons sa akong panahon o sa panahon karon. Sa panahon karon, ang mga cartoons is na may mga kissing scene, right? Oy, wala po ko gaingon, don't take me wrong. Wala po ko gaingon nga ang Frozen 2 is evil or bad. But nakuha lang ko ba nga, even di mga cartoons karon, no, na mga kissing scene. Sa una, sa bata pa ko, sa akong generation, basta na yung mga kissing scene, mga din ang mga dag ko, oh, mga bata, mata. Panana po mi, lumana po rin, tanaw siya na yung naghalok. Tanaw eh. Oh, ana po na yun, basta na yung mga salida ngayon, mga din mga dag ko, mga mata. But nowadays, murag, it's okay lang, it's very normal, no? Naumig sinid, daghan man kay may mga kauban nga mga bata, mga tanaw, mga bata, mga pamilya, lalang. Normal lang yun. No? Even, probably, let's go higher. Probably sa mga relasyon sa gawas. And I believe sometimes musulod diri sa church. Even premarital sex. No? Sex outside marriage. Siguro maingon ang mga uban, mga batanon. I believe, mo ang mindset sa gawas, mo na rin nga, hello, 2019 na kaya ron. No? 2019 na kaya ron. Unsay mo ang uyab? Asay mong uyab ba to? No? Lucky ka. Asay mong uyab ba to? Si Kuan, istorya ka bayi. Bayi imong uyab. Boring. No? Bayig lucky. Boring. No, mana. Lucky mo uyab. Uyab mo ni Kuan. Wow, congrats. I'm so happy for you guys. No, dili na guys. I'm so happy for you boys. The norm is changing. Right? The norm is changing. No? Especially makakita ako sa mga batanon. Ako naman yung istorya sa cell group. Kaya kanila lagi madala na to atong pagka-pastor usahay or pagka-church leader sa pagka-network pastor sa eskwelahan. Na mga tumboyon, usay na mga bayot nga mabadlongan ako. No? Badlong yun ko. Tarungan na yung mong kuhan, ayaw pagkuhan na. Although na may gender sensitivity sa eskwelahan, pero usay akong badlongon. Then one day, nagbadlong-badlong ko. One day, sa akong mga kauban, mingon, Dave, ay makikistorya ni mo, Dave, ikan sa division. Nago, kay panahon to nga, naglalis mi ba? Kay unsa man gyud, ialaw ba nato nga ang mga kay naman ko yung mga babae nga paglalaki na gid lang uniform ba? Uniform. So magpolo na gid sila, mag-slacks ana, magkuan, ang alot tanan. So unsa man gyud, let us decide. Ano ko, ialaw ba nato nga mga babae magpanglalaki kay kung ialaw nato sila, so ialaw na lang po nato ni ubang mga laki nga magbinabayi pod, magsaya pod. So na lang, let's be fair. No? Or let's put it into writing. Yan ako, let's put it into writing. Let's be black and white. Ang bayi-bayi, ang laki-laki. Oh, na. So dugay kay ito na decidean kay maghimo lagi handbook, no, mga rules sa eskwelahan. No. Then one day, sayo sa buntag, nag-flag ceremony, ay may tawag, Dave, na gusto makikistorya nimo, Dave. Taga-division. Sir, ikaw ang SSG advisor, ikaw ang kuha. Yes, sir. Ang ganyan ang panguntaan na, yes, sir. RGC ba ka? Ako, sir, unsay RGC? Registered Guidance Counselor. Ako, dili ra ba ko, pagani ko na humans kong masteral gani.
Dili na ba, sir? Then siya, kana man mga yunana, sir, mga nanay. Amo naman ang naseminaran sa Manila, sir. Amo na nakuan. Let us be lenient. No? Luag-luagi lang na gamay, sir. Ayaw lang kayo pag instriktuhan ng mga bukan. As long as wala sila nagbinastos, okay ra, sir. Kung gusto sila magsuot og panglalaki, sige, pasuota sila, sir. No? Kung gusto sila magkuhan, sir, sige, kuhan. As long, kung magkauya ba na, as long as wala nagbinastos. Now I think, times are changing na gidi ay. No? Salamat kayo sa Ginoo nga gideny ang kuan, same-sex marriage, right? Bago lang na-deny ang same-sex marriage. Times are changing. Ang atong generation is lahi na gyud, no? And if dili nato na mabantayan, that will easily entangle us. Another thing nga makapaluya nato. Wrong vision or lack of focus. Hebrews 12:2, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Ang imong mata dapat nakapunting lang yun sa Ginoo. Ayaw ipunting ang imong mata sa kaluyahon sa imong igsoon. No? Ayaw ipunting ang imong mata sa weakness sa imong mga kauban sa cell group. Ipunting ang imong mata sa Ginoo. No, kay ang imong igsoon dili man siya author og finisher sa imong faith. Right? Ang Ginoo man. So, mo ni usay, di na ko mobalik na simbahan, di na ko kapadayon og pagpangalagad, di na jud ko makapangalagad, hangtod nga naa pa na siya dira. Nax. Hangtod nga naa pa na siya sa cell group, di gyud ko moapil og cell group. Wow. No? Sayop nga pananawon, sayop nga perspective or lack of focus. The Word of God says, let us fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Number 3, unsa may makapaundang nimo? Unsa may makapakgang sa imong paglahutay diha sa Ginoo? Ganahan kay ko sa pulong sa Ginoo kay ang next nga iyang gingon is let us throw off everything. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, everything. Number 3, ang akong point is nagkatawa ko ani everything that hinders you sa pagpangalagad sa Ginoo. It may not be necessarily a bad thing, but kung nakababag na sa iyong pagpangalagad sa Ginoo, it makes mahimo na siyang bad thing. No? Everything. Very amazing kay ang pulong sa Ginoo kay wala siya i-label, nag-ingon lang siya everything. It just says here everything. We have this notion. Natay aning pangunahuna nga basta bad thing, mga bad things ra gid na ang makapahimulag nimo sa Ginoo. Padayon jud ka na siguro mayon ka padayon jud ka na bisyo-bisyo although makakuan man na sa imo makapahimulag man na sa Ginoo. But dili lang kana. No? Mao ra makapalayo nimo sa Ginoo. Did you know nga pwede ang makapalayo nimo sa Ginoo? Pwede opportunity. Dautan man ang butang ng opportunity? Dili man. Di ba? Pero appeal siya sa everything. Pwede siya makapalayo nimo sa Ginoo. Pwede bagong trabaho. No? Pwede relationships. Di ba? It's not a bad thing. It's not necessarily a bad thing, but pwede siya makapalayo nimo sa Ginoo. Pwede siya mahimong cause nga dili ka makalahutay. Trabaho, opportunity, sa pa, relationships, no? Or it could be your studies. Pwede man nimo pag-eskwela. Di ba? So wala man tanayon nga, di na demi mga eskwela. No. It's a good thing. Maayo ba na mo eskwela ta? Maayo man na mo eskwela ta. Maayo man na mo engage ta sa sports. No? Exercise man mo, maayo man na. But sometimes, appeal na sa everything. Appeal na siya sa makapalayo nimo sa Ginoo. No? This morning, we are reminded of the Word of God. No? Napainumduman ta sa pulong sa Ginoo. Let us be careful. Sometimes, na mga butang na belong sa everything that will hinder you sa pagpangalagad sa Ginoo. The Word of God gave us 3 examples, 3 ka ehemplo about sa pagkamalahutayon. James 5:7-11. Pwede ba na ito mabutang sa screen? James 5:7-11. Okay. Unahan pagbasa. The Word of God says, be patient then, brothers, until the Lord's coming. See how the farmer
waits for the land to yield its crop, and how patient he is for the autumn and spring rains. You too, be patient and stand firm, because the Lord's coming near. Don't grumble against each other, brothers, or you will be judged. The judge is standing at the door. Brothers, as an example of patience in the face of suffering, take the prophets who spoke in the name of the Lord. As you know, we consider blessed those who have persevered. You have heard of Job's perseverance and have seen what the Lord has finally brought about. The Lord is full of compassion. In this verse, naitulo ka butang ang giset, naitulo ka giset ang pulong sa Ginoo nga ehemplo about sa pagkamalaw tayon. Una, yung sa iyang gisgutan, mag-uuma or farmer. No? Farmer, unsa may example nga giset ani sa atoa sa usa ka farmer? Lahutay, number one, ang farmer lahutay bisan wala pa ka nakakita og bunga. Lahutay bisan wala pa ka nakakita og resulta. Dugay na kang gaampo sa imong cell group, dugay na kang nagampo sa imong bana, dugay na kang nagampo sa imong asawa, dugay na kang nagampo og kaayuhan. No? Wala pa ka nakakita og bunga, wala pa ka nakakita og resulta. The word of God reminds us this morning, kasama sa usa kang mag-uuma, lahutay. No? Ang munggos, dali naman kayo motubo ng munggos, di ba? Sa high school, pamigibutang naman mo nagapas. Pero inigbutang ni mo ana, kung ang mag-uuma, inigibutang na niyang munggos karon, mubalik ba na siya pagkaugma? May ba na siya failure part? Wala pa ning tubo, oh. Dangan na to ni trabaho, Dili, iyahan ang padayunon og atiman. Bisag wala pa siya nakakitag bunga. No? Siguro sa imong mga pag-ampo, wala pa ka nakakita og bunga. Dugay na kang nagampo nga mupasar ka gigsa, makatrabaho ka. No? Unsa man ni Lord nga nagimbis nagampo manuong ko nga kuha ni nani. Ngano man ni Lord nga duha mi ka aplikante, murag feeling nako mas maayo pa man ko atong isa nganong kato may nadawat nga halos di ganito katingog. Di ba inana? Halos unsa man ganito nga mura man tugpuan kayo. Lahutay lang. Pikpikay man tapad, lahutay lang. No? Ang mag-uuma, mulahutay siya, bisan wala pa siya nakakitag bunga. Ikaduha nga giset nga example sa pulong sa Ginoo this morning is ang mga prophets. Diba? Tanaw na to. Ang dila, take the prophets. Take the prophets who spoke in the name of the Lord. No? Samtang istorya ni sa author, ihang nainumduman tong mga prophets mismo sa Old Testament. No? Kabalo ba ka nga lisod kayo mahimong propeta sa Old Testament? Ay mo ang badlungon ng hari. No? Imong badlungon, pamitan si Haring David, no? Badlungon nimo, no? In other words, kung ato lang yung kuan, ingnon pag mo foolish, no? Lisod kayo mahimong propeta sa unang panahon. Now, unsa man nga example nga giset ani sa ato? Unsa man nga example nga giset ani sa pulong sa Ginoo? Number 2, lahutay taliwala sa oposisyon. Lahutay taliwala sa oposisyon. Kay sa una, sa Old Testament, unpopular kayo kaning mahimo bitaw kang prophet. Murabag ka nang dili kay siya sikat kayo nga calling. No? Dili kay siya kanang popular kayo nga trabaho. Na may mga popular nga trabaho, napoy dili kay mga popular nga trabaho. Kaning pagkahimong prophet sa una, murag usahay papatay ka sa hari. No? Usahay lisod kayo ibadlong sa hari be ana. Di ba? But the word of God reminds us this morning, ang example sa usa ka prophet, lahutay taliwala sa oposisyon. Next, kisay gisgutan dira. Tama sa kisay gisgutan dira. Si Job, no? Kailan man tatanan ni Job, right? I believe most of us kailan ni Job. Si Job tong katong dato kayo, nanan niya tanan, pagkahuman, gikuha sa iya ang tanan, dayon gitagaan pag yun siya sakit, no? Gitagaan pag yun siya sakit, dayon iyang mga amigo, almost gitalikdan na siya sa iyang amigo, almost gitalikdan na siya sa iyang asawa, gikuha na gyud sa iya ang tanan. Primero is nasa kanya na ang lahat, no? Si Job, nasa kanya na ang lahat pagkahuman karon, wala na sa iya ang tanan, no?
Ingon pa kanang mas pobre pa siya sa ero. Di ba? Mas pobre pa siya sa askal. But you know what? Ina niya, let's make this kanang simple nga illustration. I believe na naanad na to si Job sa iyang pagkadato. Kabalo kaning naanad na kasaw sa kabutang. Simplehon lang nato ang example. Pila na to ba nila naatay motor nga single? Ay daghan-daghan nga naay motor nga single. Then one time, akong gibilin ako motor sa shop. Di ba og naanad na ka nga nakay motor iniglakaw nimo gusto na ka mulakaw makalakaw ra kadayon? Wala na ka naanad og para og tricycle. Wala na ka naanad og negotiate. Kapoy na kay parang tricycle. Katong na mga naanad for pila na katuig wala na kasakay tricycle. Naanad ng naisakyanan. Ini mo parang ang tricycle. Mutana dayon ka nga. Mutana ng driver nga asa ka. Mingunayin ka nga sa Happy Church. Maban driver mangyamid. Wala bang ikaw pa may mapakiluoy? Pasaki ako please. No? Sa iPod. Asa ka sa Happy Church. Ingnon pa jud kag pila may hatag nimo. Naanad na. Mura kag wala ba na kuan? Now, imagine na si Job, naanad na siya, naa siya tanan. Dayon nawala sa iya tanan. Siya mo'y naay pinakagwapa o pinakagwapo nga mga anak. Di nawala sa iya tanan. Nawala gid sa iya tanan. Literally, nawala sa iya tanan. No? Unsa may gitudlo ni Job sa atoa this morning? Lahutay taliwala sa kawaladon. No? Simplehon na lang nato be. Kung mawala na sa imuha na imong cellphone karon, naanad na ka nga kada 30 minutos ibunot nimo imong cellphone. Di ba mura kag kiwahan? Kiwaha walay cellphone, oy. Di ba? Si Job bisan pagikuha sa iya tanan. Kabalo mo sa response ni Job? Ingon siya nga hubo ko nga migawas sa ako ang ginikanan. No, ingon si Job, hubo ko nga migawas sa akong ginikanan. Karon kung kuhaon na sa Ginoo unsa may naa nimo karon, makalahutay ka. Kung kuhaon na sa Ginoo ang imong boyfriend, Lord, why? Wala na'y laki kasama niya, Lord. Lord, wala na'y bayi kasama niya. Oh. Angel siya, Lord, nga nasa laag diri sa kalibutan. Ngano man. Pag-ilom, anak, grade 6 pa ka. Kung kuhaon, lisod. I believe, Lord, magtanaw ako ni Job. Imagine na, ako, dili ko manganti. What if kuhaon ni sa Ginoo akong trabaho? Unsa kay response na ko? My goodness. Kuhaon sa Ginoo ako ang bread and butter. No? What if? Nakauna-una, baka makalahutay baka ka? This morning, we are reminded sa life ni Job. Lahutay, taliwala sa kawaladon. Ayaw reklamo nga, bulat-bulat lang sa ka, ginamos-ginamos lang sa ka. Lahutay. Amen? Lahutay. No? Wapa na dayon ang inyong outing. Si brother. Lahutay gyapon, di ba? Lahutay. No? Unsa ba wa ba na ikuan, unsa may wala sa imo, taliwala sa kawaladon, lahutay. Amen? Now, last, asa man ta magkuha og kusog para makalahutay dita this year 2020? Asa ta magkuha og kusog? Where do you find strength? Ato ni Tagalogon, saan ka huhugot ng lakas? Number 1, akong paspasan. I believe year 2020, wala na ko gaingon guys ha. Wala na ko gaingon nga year 2020. Wa gyud kay problema ang ma-encounter kay naani mo ang Ginoo. Wala ko gaingon na. Kasi moingon mo bakakon man to si Pastor Jong, bakakon man to si Brad Jong. Year 2020, hapsay kay mo ang 2020, wa jay problema. No, wala ko gaingon na. Year 2020 makatagbo kag challenges sa imong kinabuhi. Just like the previous years. But saan ka huhugot ng lakas? Number 1, remember the goodness of God. Psalms 31:19-20. Inumdumi ang pagkamaayo sa Ginoo. Samtang istorya bitaw ning Hebrews, ang 11, no? Ihabang gisaysay ba? Si Enoch, si Kuan, si Moses, si Abraham, si Sarah, si Jephthah, si David, si Gideon. No?
Walay laing maabot sa atong una-una kung dili ang pagkamaayo sa Ginoo. Kung maayo gani kayo ang Ginoo panahon pa ni Abraham, do you know? Mas ma-appreciate mo ang pagkamaayo sa Ginoo karon sa imuhang panahon. No? Gikan sa panahon ni Abraham hangtod sa panahon ni Pastora Bebet. Maayo kaayo ang Ginoo gyud. Pasalamat ganita sa panahon nilang Abraham, lisod kayo. Pasalamat ganita kay kita na natay pulong sa Ginoo karon. Dayon si Ginoong Hesus nagpakamatay na sa cross. No? Remember the goodness of God. No? I'll be quick. Number 2, remember the promise of God. Kung tanawon nimo ng Hebrews 11, basaha lang na, that will be your assignment. Kana bitong mga tao nga gipanganlan sa Hebrews 11, nakalahutay biya sila bisag ang uban sa ilaha wala nila naangkon, wa gyud nila nahawiran ang saad sa Ginoo. Si Moses, ang yuta nga gisaad sa Ginoo wala gyud niya nasudlan. Ang bulong sa Ginoo nag-ingon nga iyaharang nakita from afar. Murag ako si Moses, murag niingon ko nga, Lord, mao toy kuan Lord, imong gisaad sa amo nga yuta, Lord. Nadagkua gyud sa prutas, Lord, no? Siya nga, hindi ko kasulod. Kamo na lang, guys. Good luck na lang ninyo, ha? Kuhaon naman ko sa Ginoo. Kaya literally, gikuha ang gitsag sa Ginoo. No, ang Ginoo man gi-announce sa ang Ginoo man nag-announce sa iyang mga katawhan. Unique man kayang pagkakuha. Ang Ginoo may nag-announce nga wala na si Moses. Na naman, no? Pero si Moses wala gid siya, no? Unsa pa ka? Unsa pa ka sa imong panahon ron? Usa sa promise nga at natuman, usa sa promise nga atong nabatunan, usa sa promise nga nakabaton og katumanan is ang pag-abot ni Ginoong Hesus. Usa sa promise, usa sa saad nga natuman is ang pagkamatay ni Ginoong Hesus sa cross. Ug ato nang na-experience. Kani mga tao uban diri nga ginganlan sa Hebrews 11 wala nila na-experience. Remember the promise of God. Another thing, kung unsa may imong gibuhat nga maayo, lahutay lang. The word of God says, therefore, my dear brothers and sisters, 1 Corinthians 15:58, stand firm, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of God because you know that your labor will not be in vain. Ang imong pagka-cell leader, ang imong pagpamuhat, ang imong pag-involve sa ministry, sa bulwaton sa Ginoo, nakatali na tanan, wala kay bisag pinakagamay nga butang nga gihimo para sa Ginoo nga malimtan sa Ginoo. No? Mas malimtan pa sa imong cell leader nga nakaamot day kag 500 atong anniversary, nga nakaamot kag 1,000 atong anniversary. Pero ang pinakagamay nga imong gibuhat para sa Ginoo, nag-traffic man ka, nag-arrange man ka, tali gina siya tanan. Your labor, ang word of God nagingon, your labor will not be in vain. And you will reap the harvest. And you will reap the reward in due time. Sa tamang panahon. No? Maani na ginay mo na sa tamang panahon. Next. Pinaka-last. Remember the presence of God. Inumdumi ang presensya sa Ginoo. Nasa mo kinabuhi. Mo na nakalainan nimo sa tao sa kalibutan. Mo na nakalainan nimo sa mga tao sa gawas. Kay naa nimo ang presensya sa Ginoo. Ang pinaka-the best nga balono nimo this year to 2020 is a double portion of the anointing of God, a double portion of the presence of God. No? Mo na pinaka-the best. Dili man makuha sa ang yawa dili niya makuha ang presence sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Mo na tinuod dira, no? Ayaw pasanginli ang yawa, no? Di na ako mabatian ang presensya sa Ginoo. Gikuha sa yawa ang presensya sa Ginoo sa kong kinabuhi. Dili nana, no? Dili makuha sa yawa ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero pwede kanya himuong busy. Dili man niya makuha ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi, pero pwede kanya himuong busy, mabisi ka. Pwede kanya himuong tapulan. Kapoy naman. Oh, di ba? Pwede kanya pakitaag mga opportunity, no? Pwede kanya lingaw-lingawon. Facebook pa more. Sige na. Oh. Lula pa more. Pwede, di ba? Sige. 5 versus 5. Kana. Oh. Pwede kanya lingaw-lingawon.
then wala na mo nabantayan. Wala na din ka sa presensya sa Ginoo. Di ba? Ang pinaka-the best nga baluno nato for this year 2020 is ang presensya sa Ginoo sa itong kinabuhi. I-double portion nato na, mas intensify nato. Prioritize the presence of God and you will be successful. Prioritize the presence of God and you will find strength to persevere. This year, there are some things siguro nga na mga challenges siguro nga may tabo sa imong kinabuhi. Challenging ba ang imong workplace? Challenging ba ang imong makauban sa trabaho? Challenging ba kayo ang imong makauban sa pamilya? Challenging ba kayo sa man circumstance imong maagian this year? Siguro year 2019 wala ba kakapasar or unsa ba imong mga challenges? Wala ba kakatrabaho? Siguro na fail ang imong expectation. One thing, no? Kani mga tao nga akong giisgutan ganiha. Pareha sila naagian sa imo. But you know what? Sa kabutang ilang imo, milahutay lang yun sila. Laban lang. Amen? James 1:12, Santiago 1:12, Blessed is the man who persevere under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Amen? Amen. Ako ihatag